Hello guys, good evening. Ako si Nini Gargar, mahatag na po ninyo og horoscope or kapalaran no in Visayan version. Karon September 15 up to 21. Sa dili pa na to ipadayon ang atong horoscope guys. Magampo sa ta ni Lord. Lord, thank you for the blessings. Thank you for everything. Thank you for the gift of life. In Jesus' name, Amen. And Father, the Son, and Holy Spirit. Amen. So, atong ipadayon na guys ang horoscope or kapalaran. No? Karon nga week. So, ang nataw sa January, malipayon o may mutanon siya karong adlaw. Karon nga week na siya mga plano sa pag-uswag. Na siya plano sa pag-travel. O na siya transaksyon nga hapit na gyud mapustro, no? Then February, malipayon kay ang February tungod kay dunay mga pag-alagad nga nindot. May mutanon og malipayon siya karon nga week kay dunay mga grasya nga maabot sa iyang kinabuhi. Then March aduna po'y pag-alagad karon. May mutanon og malipayon siya tungod sa success nga iyang nahimo. Og may mutanon siya tungod kay siya wala gyud siya katugad nga mahitabo ba ni apan malipayon siya tungod sa iyang nahimo nga kauswagan. Din ang April aduna po'y pag-alagad karon. Kalipay kayo niya karon nga week kay dunay mga nangabot-abot niya nga mga blessings, mga sweets at iba pa. Kini kikamot niya pag-ay tungod kay ang iyang pag-alagad sa may ug matarong gitumbasan pod sa kahimot ug kalipay. Din May, ang May aduna po'y pag-alagad karon nga makapahimot sa iyang kinabuhi. Doon na siya pag-alagad nga samtang wala pa ni napustro, doon na siya plano alang sa paglawig sa laing dapit. O kinihimon gayud niya nga dunay vacation nga may tabo oban sa iyang mahal sa kinabuhi. Din June, ang June aduna po'y pag-alagad karon. Tinuod jud nga giingon niya nga kung maningkamot ang tawo mahitabo gyud nga maswerte. O kini himuon jud niya karon og hangtod sa hangtod alang sa kalampusan og kalambuan sa iyang kinabuhi og sa iyang kapamilya. Din ang July aduna po'y pag-alagad karon. Samtang naglawig ang panahon, doon na siya plano sa pag-uswag. O kini mahitabo gyud kung ubanan sa pagampo o pangayoon niya ni Lord. Ang August dunay kalipay karong adlaw o may mutanon siya karon nga week. Dunay mga balita nga nindot nga nakalukso siya sa tumang kalipay o kini ikikamot niya pag-ayo. Then, ang September malipayon kay sa iyang mga planos kinabuhi. Pag-uswag, paghandom sa umabot nga panahon nga siya masinsunag Mayo. Malipayon siya tungod kay doon na siya plano sa pag-travel aron makikita sa iyang mga mahal sa kinabuhi. Hinuon doon na siya mga plano unsaon pagdato apan dili pag yun niya ni mahimo tungod sa daghang kakulangan. Ang gikinahanglan niya maura gyud ang pagampo, pagtarong, maayong pagserbisyo ug maayong pakighimamat sa lain-laing mga tao nga iyang ma-encounter sa bisan asa nga dapit. Ug kinahanglan siya magampo tungod kay dili maayo nga siya magpasagad. Kinahanglan siya mag-save tungod kay kini ang pag-save dunay plano nga kung nakay savings di ka mahutdan sa umabot nga tig-ulan, no? October do na po'y pag-alagad karon. Nalingaw siya kay sa iyang gihimo og malipayon siya pag-ay tungod sa nahimo niyang kahimot sa kinabuhi. Nagampo siya nga dunay mobulig niya sa maayong kapalaran alang sa pag-uswag sa umabot nga panahon ug alang usab labi niya sa iyang kinabuhi nga
nangandoy siya sa paglambo o paglampos hangtod sa hangtod. Dahil ang November kalit po siya nahikurat sa mga balita. Hinon wala siya ingon nga unsa man og unsa kini dili ni maayo o dili ang mga balita nga makapahasol apan kalit siyang nahiuknol tungod kay naaman siya tanan kung unsay ikapangutana na aniya ang tanan. Malipayon pod siya tungod kay dunay pag-alagad karon nga maayo og matarong. May mutanon siya siyang pagserbisyo sa katawhan o uban pang mga kasud sa kinabuhi. Ang pag-alagad niya nindot busa gitumbasan po ni kahimot og kalipay nga wala palandunga. Then ang December aduna po'y pag-alagad karon nga matarong. May mutanon malipayon siya tungod sa iyang pag-uswag. Ikinanglan niya nga makig suod ni bisan kinsa o makig ingon-ingon ni bisan kinsa alang sa paglambo sa iyang kinabuhi. Og mahimut-anon siya karon tungod sa kalipay nga wala damha og tungod sa mga nadawat niya nga blessings gikan sa iyang mga kasuod. Okay guys, nahuman na gyud ko sa akong task no sa horoscope. Mao nga okay ni si Nini Gargar moingon goodbye. I hate to see you go, but have a good time. So long I miss you there I know, but have a good time. Have a good time to lubas guys. God bless. Magandang buhay po. Mua.